Mga boss, hindi na nagulan na. Hindi ragulan. Ay naku. Tapok. Eh, dam pilan eh. 100 ang isa ka. Dili pwede isa ito. Minudo. Napakita po ko isa. Pila? Isa lang. Try lang ako. Saan eh? Fountain? Pila po? 80. 80. Maman yung gagmay no? Oo. Nga katong mo. Managoy. Pila po? 400 naman na siya, sir. 400 ka na yung gagmay. 100 food na. Ah, 100 pila. Thank you. Sige, salamat.